Pipila ka disgrasya na ang natala sa Davao City karong bulana. Busa ang kapulisan nagpahimangno sa mga nagamaneho nga maghinay-hinay sa pagpadagan. Ani ang report ni Argil Relator. Naghigda na sa dalan kining duha ka mga lalaki dihang nalambigit sa disgrasya sa Barangay Catalunan Grande, Davao City, Miyerkules sa gabi. Nasayran niya tulo di ay ang samdan sa hitabo nga gilangkuban sa nakabanggang motor rider ug duha ka nabanggaan. Gilayon silang giatiman sa mga mirespondeng personahe sa Central 911. Sa investigasyon, mitabok ang duha ka lalaki sa dalan apan kalit lang ang nag-overtake ang motor rider sa nakahunong nga sakyanan, busa na banggaan niini ang duha ka lalaki. Hinoon, nagkasatal ramatod pa ang duha ka partido. Sa Marilog, Davao City, naipit na ang 36 anyos nga driver ug babaeng sakay niining multicab dihang nabanggaan og double cab sa sitio Lanitong, Barangay Malamba, Miyerkules sa hapon. Sa kakusog sa impact, perting gubaa sa atubangang bahin sa maong multicab. Sa investigasyon, parehong gilatas sa duha ka mga sakyanan ang Davao-Bukidnon Highway sa managlahing direksyon. Nag-swerve matud pa ang ligid sa likod nga bahin sa double cab tungod sa kadanlog sa dalan. Resulta, nawad-an og kontrol ang driver ug mikawat na kini sa pikas lane. Dinhi na niini nabanggaan ang kasugat nga multicab. Gilayong gidala sa ospital ang duha ka samdan sa hitabo. Sumala sa Davao City Police Office, sa gunso na ay natalang disgrasya sa mga sakyanan karong Disyembre. Ning bag-ulang, dunay duha ka mga motor rider ang namatay sa naglahing disgrasya sa Coastal Road. Busa, pahimangno sa otoridad nga hinay-hinay sa pagpadagan ug tumanon ang speed limit. Kung hinay ang pagpadagan sa sa mga vehicles, no? Ato ang speed limit ato ang i-observe, dili un ana ang impact, dili un ana ang injury nga matamo sa mga individuals nga ma-involve sa aksidente diha sa mga kadalanan. Pahimangno sab nga kon ugaling nakainom sa gitambungang party, Matulog sa tao sa ta mag-drive or magdala og isa nga mag-drive sir sa sakyanan nga dili mag-inom para safe gyud ta nga makauli sa ato ang tagsa-tagsa ka mga pamilya gikan sa mga parties. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.